Ginikanan versus anak. Gikan sa sabakan, ikaw giampingan. Hangtod sa paggawas, ikaw giatiman. Buntag hangtod gabii, ikaw serbisyuhan. Bahalag magkamuritsing ang imong ginikanan. Hangtod sa imong pagtubo, ikaw gipangga. Ikaw gialalayan, kay basig madagma. Ikaw gisuluban sa nindot nga sinina. Kay ang mama ni mo papa, dunay pakabana. Pilaray dagan sa panahon, ikaw dako na. Kabalo ng maningkamot, nga mangitag kwarta. Ug dili na kamaminaw sa imong mamagpapa. Kay gipalabi nimo ang imong barkada. Unta lingion nimo ang imong ginikanan. Nga halos di nakalakaw ug di nakatikang. Pilia ug kaluya ang mga taong nagpadako nimo. Ayaw isalikway ang nag-atiman nimo kaniadto. Kung sayod ka pa lang ni adtong gamay pa ka, gisugal ang kinabuhi sa imong mamagpapa para makakita og salapi bisag sinsilyo, kay para makapalit intawon og mga sinina nimo. Kamong mga anak, respetua ang inyong ginikanan. Ayaw isalikway ug dili pagasuklan, kay moabot rang adlaw nga ikaw mabalsan. Mubalos ang panahon ug ikaw suknaan. Ug diha na lang ko to mga ka-idol, kana nga balak ginikanan versus anak. Daghang salamat. God bless ka na tong tanan. Bye-bye.